Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposo mo sa liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa papakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa atong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta pit senior natong tanan? Atong special coverage karon mahigala alang sa fluvial procession. Isugdan na kaganinang kadlawon mga kahilaan uban sa kinitibok ang puwersa sa DYH, PRMN Cebu o IFM. Gikan dito sa Queen City of the South, among ihatod kaninyo ang Blue by Blue coverage mahigala sa fluvial procession karong buntaga. Kompletong detalye, kompleto mahigala itong mga reporters karon nga naka-deploy. Oni mga higala ang reenactment sa pag-abot mga kaigsunan sa imahin sa balaang bata dinhi sa atong kapupudan. Dinhi sa dakbayan sa Sugbo mismo ang Cradle of Christianity. Muna nga matag fiesta senior dunay fluvial procession kay mao kana mahigala ang reenactment nga gikan sa kadagatan. Gikan sa Spain, no? Kini nga imahe ni Senyor Santo Niño, ang original nga image ni Senyor Santo Niño naa karon sa Basilica. Ona ang gift mga higala ni Father Pedro de Valderrama ngadto sa unang mga Kristiyano sa Sugbo. Unya hangtod karon nga gitipigan mga suking tigpaminaw. So with due respects to mga igsuon nga nasa ang tinuhan, kini mga higalang simbahang katoliko, lahi ang iyang doktrina, lahi ang iyang history. Ang pulong Santo Niño, ako nang gika-explain, usa ka Spanish nga words, no? Kay mga Espanyol may nagdaan na diri. Pinaagi ni Ferdinand Magellan, sakay sila sa 5 ka mga galyon. Naabot sila mahigala dinhi sa atong kapupudan March 16, 1521. Dito mismo mahigala sa lalawigan sa Leyte. Ang unang Santos nga misa dito sa Limasawa Island. O ditabok sila dinhi mahigala sa dakbayan sa Sugbo dinhi ang unang mga Kristiyano. Muna ang pag-abot sa imahe ni Senyor Santo Niño. Karon atong gi-reenact. So niining mga oras atong i-check mahigala. Asa na karon ang image ni Senyor Santo Niño makagilaan kay gikan sa may Birhen sa Rigla mga sukit tigpaminaw. Prosesyon na padong sa Navforsen. Kanina sa report ni kasamang Josephus Quijano, unya to na report mahigala ni kasamang Buen Alguno. Ato balikan karon nakasakay na baka sa galyon. Ang imahin sa balang bata Senyor Santo Niño ato tagag pagtagad mga higala ni ining mga orasa. Station lang sa Lusibianan DYH, PRMN Cebu ug IFM. Kay kita mohatod sa kinatibuk-an mahigalang detalye sa fluvial procession mga suking tigpaminaw. Ato i-check kasama ang Buen Alguno ni mga oras ha. Ito sa may Navforsen mga suking tigpaminaw. So kining fluvial procession usa kini ka maritime procession mahigala diin ang imahe ni Senyor Santo Niño mo travel pinaagi sa barko. Sa una ang mga barko nga gidala mga kagilaan sa mga Espanyol, 5 ka mga barko, wa pato mga kagila ay makina. Mga barkong dilayag to. Nga kanto si Ferdinand Magellan, kung atong balikan may galang history, usa to sa ka Portuguese. Panggiitan sa to nga navigator mga higala gikan sa nasod sa Portugal. Apan medyo nahiubos mo to sa lang hari dito, niadto sa Spain. O mi ingon siya mahigala nga iyang i-offer ang iyang abilidad mahigala sa pag navigate sa kadagatan under the crown of Spain.
Emo ra sama kay Galante check sa kasama nga Buen Alguno. Balikan na to ang Love for Sin. Kumusta na to mga sukid di paminaw? O gaunsa na iya sitwasyon dito karon mahigala aron pagsakay na sa imahe ni Senyor Santo Niño ngadto sa Galyon. Dili pa makontak sa kasama nga Buen Alguno karon to check sa kasama nga Ken Galinia kung di pa makontak sa kasama Buen. Mura o gado na siguro pag-jam sa signal ro mga panahon na. So ang prosesyon kaganina gikan mga kaigalaan sa Birhen sa Regla padung na mahigala sa Nabforsen. Mao ni tabo kaganina mga kaigalaan. Ato i-check ang mga kaubanan karon. So ang fluvial procession, ang flow na to may gala ang Senyor Santo Niño mao ang gigamit ron ang MV Light Ferry 10. Ang galyon mo ay nagana mo kadako ning galyon mga higala. So ang light MV Light Ferry 10 galyon mga higala niya naado yon ang Philippine Coast Guard mo lead vessel o tulo ka mga Philippine Navy ships. Dunay mga barko mga kigalan sa Philippine National Police Maritime Group. O doon na po ilain pa nga mga barko usab sa Philippine Coast Guard mga sukit ti paminaw. O duha ka mga tugboats from harbor pilots for emergency assistance mga sukit ti paminaw. So mo ni ang galyon no nga atong gipakita karon. Dito ang mga higala on board si kasama nga Ken Galenia o kasama nga Rimar Pugoy. Atong kumustahon mga kaigalan, naka-standby ang atong mga reporters karon, standby. Kaya kumplito mahigala ang atong pag-deploy sa atong mga kaubanan alang mahigala sa paghatag na o kumplito nga detalye sa atong sinulog fluvial procession. Si kasamang Ken Galinia nga tuas galyon atong kumustahon ini mga orasa. Yes, kasamang Ken Pit Senior. DYHP RMN Report. Yes, senyor. Okay. Mo ni mahigala ang galyon nga tuan live mahigala si kasamang Ken Galinia. Okay, gamay lang kay mga sugid ti paminaw. Okay na ang atong video no sa atong social media platform. Pero dito sa atong radio mahigala medyo dunay gamay ang kakulian. Gamay lang kayo atong gi-check. Para sa kasamang Ken Galinia mga higala. Murag napitaran siguro itong signal gamay nito no mga kaigalaan sa area gyud. Sige, atong balikan gamay itong dito sa Nabforsen mga kigalaan. Ang atong video lang sa kuno lang names. Gikan sa parade, gikan sa Birhen sa Regla. Padung na sa Nabforsen, no? Nga gikubiran kaganina ni kasamang Josephus Quijano. Mo ni ang Santos nga misa kaganina dito sa may Birhen sa Regla. Dito manukad ang imahen ni Senyor Santo Niño nga nagaprosesyon. Padung mga higala sa Nabforsen. O pag-abot sa Nabforsen adto na mga kigalaan ang pagsakay sa galyon o dayon ditso na mga higala no sa fluvial procession.